Inyo ning ampingan isip alalay ninyo dayon. Pasalamat ta kanunay sa Ginoo. Salamat yun ko, nagkadawat ko mga makaon. Back when I was a child. Karong adlaw, dako kay nako ang ako ang kalipay kana tungod kay ato ang napong nabalikan si tatay para atong ipaabot ang ato ang ikaduhang tabang para nila. Alang sa mga wala pa nasayod, mao kini ang video nga nag-viral nga si tatay almost 100 years nga ania gihapon nag-uma. Og alang sa mga nangutana og asa ang ilaang anak is naara og naara pod nag-alalay nila. Saludo kaayo ko og sobra kaayo ko ka-inspired sa ilaang gibuhat nilang tatay nga bisan tuod sa ilaang pangidaron nga makatrabaho paghihapon sila. Og kini ang ato ang panalaminan alang sa mga tanang kabatan-unan nga kailangan gid ta maning kamot og dili ta magsalig sa ato ang ginikan. Sama sa gibuhat nilang tatay nga bisan tuod almost 100 years na ang ilaang edad, pero ani gihapon sila nagpabiling pagpaningkamot og wala sila nagsalig sa ilaang mga anak. Og karong adlaw ato nang gibalikan si tatay para atong ipaabot ang ato ang mga tabang. Og salamat kaayo sa ato ang pagtinabangay. Kay kung dili pinaagi ninyo, dili kini magmalampuson ang ato ang mga tabang. Di na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Og una sa tanan, ato agid silang gipamalitan og mga pila ka sinakong bugas. Kana tungod kay kung makinaunsa, naara dayon sila mga makaon. Sa amo ang pabisita sa diha, wala gila ang gipangayo si tatay kung dili ang abono. Og maupod ang amo ang gipriority kay maupod ang iya ang kalipay. Aside sa ato ang gipamalit, ato agid siyang gipamalitan og mga anlin og mga gatas para mabaskog ang ilaang mga kalawasan. Ug wala ginato kalimti ang mga biskwit kay maora gini usan ang ilaang kalipay nga anytime kung ganahan sila mukaon, naara dayon sila masima-sima aron dili sila magutman. Ug wala ginato kalimti ang sabon para pangkaligo nila, shampoo ilabi na para panglaba. Ug una sa tanan, wala ginato kalimti ang sular para matagamtam nila ang kahayag panahon sa kagabion. Og dili ginako makalimtan pagpasalamat sa nagpaabot og tabang ani ako ang paghatod sa tabang nako karon kay dili gyud magmalampuson ang ako ang pagtabang kung dili pinaagi nila. Ma'am, nakabalo na ka kung kinsa ka. Daghan kaayong salamat nimo kay dili gyud kini magmalampuson ang ako ang pagtabang kung dili pinaagi nimo. Og sa tanang misuporta sa ako ang vlog ug sa tanan akong mga followers, daghang salamat sa inyong kanunayng pagsuporta sa ako ang pagtabang. Thank you and God bless. Team Tinabangay.